kung sa una, siguro nakapasakit ta sa ubang tao, pinagis na tong pulong o pamatasan, unsa kay maayo kung ipakita sad nato nga kaya nato magbag-o. Mayong adlaw, ako si Father Bombit o kami ang mga Redemptorist Fathers and Brothers dinhi sa Sugbo. Welcome sa atong inadlaw nga palandong. Makabuhat man tag dili maayo, makapanghimalos o makapasakit sa pagbati sa uban, igsuon naapagyud kay chance. Naa kay chance o gigayon nga magbuhat o kaayo alang sa uban. Nainindot kayong libro ba kabahin sa duha ka mag amigo kaayo sa pagkagamay pa nga tungod sa best friend sila pero pagkadugay sa ilang kasina o paglinabwanay sa isigusa ang usa kanila ni traitor nga mao ang ending sa ilahang friendship. Niabot ang panahon sa dagko na sila o minyo na ang isa kanila kay ang anak nag 50-50 gyud sa ospital og need og tabang. Kanya nisangpit siya katong iyahang amigo nga nag-traitor kaniya o tungod katong iyang amigo na puno og pagduda ngang usa kay kanalagi nag-traitor siya, nakabuhat siya dili maayo sa iyang amigo sa naglabay. Apan nay nakapahinumdum niya nga taliwala sa tanang nabuhat niya na apadiay siya'y chance nga mubawi o magbuhat o maayo. Ganoon pa sa atong ebanghelyo, if someone strikes you on the right cheek, turn the other one to him as well. Dili makaangayon nga solusyonan ang panghimalos, pagpangdaot o sa pagiging bayulente sa unahuna, pulong o bisag sa online text messages. Dili kini makasulbad kundi makadugang o kagubot sa mga problema nga buot natong matagaan o solusyon. Ang punto sa atong ebanghelyo mao ang pag-awhag kanato isip mga Kristiyano o sumusunod ni Kristo nga tagaan nato ang atong mga kaugalingon o chance. Tagaan nato ang atong kaugalingon o higayon nga makabuhat ta o maayo sama sa pagpasaylo, sama sa pag-ampo o walay sukod ng pagserbisyo alang sa uban. Mao kini ang sekreto sa tunhayng kalipay o kalinaw. Mao nga kung sa una, siguro nakapasakit ta sa ubang tao, pinagis na tong pulong o pamatasan, kung sa kahay maayo kung ipakita sad nato nga kaya nato magbag-o. Grasya sa Dios nga matagaan tag igayon pagbuhat o maayo dinhi sa kalibutan. Dili nato kana sayangon na higayon. Amen.